na napriso siya. Pero nahimo ang atong dalan sa kinabuhi dili sayon. Adunay mga panahon sa kapakyasan, mga panahon nga sa dalan kita mapukan. Mga panahon sa kalampusan o kadaugan, ang pandemya atong nasinati karon. Nagadala og pagkaway kasiguraduhan. Ang panaw ni ining kinabuhia puno sa kabudlay. Apan kita kinahanglan nga magapadayon. Kaya ang Dios nagagarantiya kanato sa iyang mga paggiya. Ang atong Dios ang atong labawong giya. Ang Ginoo nakakita sa atong mga kaugmao. Siya si Jesucristo. Tuguti siya nga mugiya kanimo. Ubani kami sa 40 ka mga adlaw nga puno sa mga babulukon nga mga topiko. Gikan sa napuno ka mga bangkiitan nga mga magwawali dinhi sa Mindanao. Gikan sa North Central Mindanao, Northeastern Mindanao, Central Mindanao, Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, Southern Mindanao, Davao Region, Northern Davao, o sa katapusang bahin walay lain ang presidente sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan, si Pastor Ted Wilson. Uban ni kami ni ining panaw kauban ng Dios. Panaw nga magausab sa imo ug akong kinabuhi. Oktubre 10, 2021, alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi. Dini lamang sa Hope Channel, South Philippines. ang My Journey with God Season 1 dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission. Naghatod kini og daghang mga hamiling kalag ngadto sa tiilan ni Ginoong Hesus. And we are very happy to inform our brothers and sisters that until now, daghan ni adto nga mga nadala sa tiilan sa Ginoo nagapabilin sa pagpangalagad sa Dios. Gani, ang mga bag-o nga nangabautismohan ni atong panahona nga giatiman sa ato nga mga kaigsuonan sa matag iglesia nga diin sila gidawat nagapabilin kini sa pagalagad sa Ginoo. And there are those who were baptized nga gikan sa mga kabukiran nga wala pay mga iglesia nga pinaagi sa Bamboo Chapel nga tukuran sila o gambalay nga magapadayon sila sa pagsimba o hangtod karon ana atong makita nga nagpabilin gid sila sa pagalagad sa Ginoo. And we are happy nga niabot na sad ang season 2 sa atong My Journey with God, and we believe that this will be another successful effort nga himuon nato sa media, and there will be thousands of souls again that will be brought into the kingdom of God.
And I'm praying and I'm appealing to our brethren in Zamboanga Peninsula Mission and throughout Mindanao that we will unite together in this big effort through the season 2 of My Journey with God, so that many and many souls will be ushered into the kingdom of Jesus. This is my prayer. Na napriso siya. Pero nahimo nga Ang atong dalan sa kinabuhi, dili sayon. Adunay mga panahon sa kapakyasan, mga panahon nga sa dalan kita mapukan. Mga panahon sa kalampusan o kadaugan, ang pandemya atong nasinati karon. Nagadala og pagkaway kasiguraduhan. Ang panaw ni ining kinabuhia puno sa kabudlay. Apan kita kinahanglan nga magapadayon. Kaya ang Dios nagagarantiya kanato sa iyang mga paggiya. Ang atong Dios ang atong labawng giya. Ang Ginoo nakakita sa atong mga kaugmao. Siya si Jesucristo. Tuguti siya nga mugiya kanimo. Ubani kami sa 40 ka mga adlaw nga puno sa mga mapulukon nga mga topiko. Gikan sa napuno ka mga banggiitan nga mga magwawali dinhi sa Mindanao. Gikan sa North Central Mindanao, Northeastern Mindanao, Central Mindanao, Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, Southern Mindanao, Davao Region, Northern Davao, o sa katapusang bahin walay lain ang presidente sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan, si Pastor Ted Wilson. Uban ni kami ni ining panaw kauban ng Dios. Panaw nga magausab sa imo ug akong kinabuhi. Oktubre 10, 2021, alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi. Dini lamang sa Hope Channel, South Philippines. Ang My Journey with God Season 1 dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission naghatod kini og daghang mga hamiling kalag ngadto sa tiilan ni Ginoong Hesus. And we are very happy to inform our brothers and sisters that until now daghan ni adto nga mga nadala sa tiilan sa Ginoo nagapabilin sa pagpangalagad sa Dios.
Gani, ang mga bag-o nga nangabautismohan ni atong panahona nga giatiman sa ato nga mga kaigsuunan sa matag iglesia nga diin sila gidawat nagapabilin kini sa pagalagad sa Ginoo. And there are those who were baptized nga gikan sa mga kabukiran nga wala pay mga iglesia nga pinaagi sa Bamboo Chapel nga tukuran sila o gambalay nga magapadayon sila sa pagsimba o hangtod karon ana atong makita nga nagpabilin gyud sila sa pagalagad sa Ginoo. And we are happy nga niabot na sad ang season 2 sa atong My Journey with God, and we believe that this will be another successful effort nga himuon nato sa media, and there will be thousands of souls again that will be brought into the kingdom of God. And I'm praying and I'm appealing to our brethren in Zamboanga Peninsula Mission and throughout Mindanao that we will unite together in this big effort through the season 2 of My Journey with God, so that many and many souls will be ushered into the kingdom of Jesus. This is my prayer. Too many people are just sliding by, back into the world. Let me see the meaning of life.
made us free and free indeed. Let freedom ring down through the ages from a hill called Calvary. Let freedom ring whenever hearts know pain. Let freedom echo through the lonely streets where prisons have no king. You can be free and you can sing. Let freedom ring.
Matag gabi ato nasaksihan ang naglaing panghitabo sa propesiya nga si Kristo lamang mao ang atong tigpatiliwala or mediator. Niining kagabion atong sayron kung unsa kining dakong panghitabo sulod sa 70 ka mga semana. Siyan, gusto ba kang masayod kung unsa ning panghitabo? Yes, Pastor, gusto na ko klaruhon kining si tinta kasimana og mawalang akong mga pangutana mahitungod niini og mga kapaglaong panalangin. Kay adunay bag-ong magwawali nga maoy magpasabot sa ako og sa imo diri lang sa My Journey with God Season 2. Maayong gabi, Pilipinas! Maayong gabi kanatong tanan mga higala ug mga igsuon ako sa tibuok kalibutan, asa man kamong suo ka. Maayong gabi usbon ako. Ug niining kagabion, bag-o na usab ang ato topiko ug dunay sa kitay bag-o nga speaker nga gikan sa Southern Mindanao Mission sa presensya ni Pastor Rene Rosa. Og niining kagabion mga kaigalan mga kaigsunan, gusto nako panimbayahon ang tanan nagalantaw karon sa GSAT Channel 37 og sa tanan nga mga nagpaminaw sa radio stations all over Mindanao og sa ato usab nga worldwide coverage through Facebook og sa ato usab nga YouTube. You can download an app for Android phones. Just type My Journey with God and get live updates. Siyan, naka-download ka na ba? Yes, Pastor Fred, naka-download na gyud ko mga kapaglaom sa ato nga, di ba? We have an interactive website. We now have an application nga pwede ninyo ma-download if you are an Android user or iOS or Apple nga phone user. So pwede ra ninyo i-type My Journey with God na download na nako dira. Kung gusto ninyo i-check inyong baliko ng atong mga videos, gusto ninyo nalaktawan ninyong worksheets no or mga quizzes, pwede kayo mumuanha mga kapaglaom para wala dyan mo'y absent. Sama karon nga mag-quiz na pod si Pastor Reynald de la Cruz. Mao ang atong quiz master. Dapat dili gyud ninyo ni maabsinan ha. Dapat perpekto gyud ni mga kapaglaom. Ato gyud nang iampo karon nga gabi. We're very happy mga kapaglaom because we are not alone. There are people that will be praying for our program, for our speaker tonight. Ug mao ni sila ang ato mga kapaglaom gikan sa Northern Davao Mission and Southern Mindanao Mission, mga ministerial spouses, mga kabatanunan, mas amigos and care groups. We're very happy that they will be with us through Zoom magaampo. Pastor? Okay, mga kaigsunan niya ang mga pangalan nga atong i-appeal sa pag-ampo. Hangyoon ako nga kitang tanan magdungan sa pag-ampo. Langit no gamhanan nga Dios niini mataw nga takna sa kagabhion. Amo ikaw daygon og pasalamatan tungod sa mga panalangin o grasya nga among nadawat gikan kanimo. O Dios, naglaom kami o nagsalig diha kanimo nga kung kami lamang ang magsalig sa among kagalingon wa kami mahimo. Apan salamat nga pinagis imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga nagpakamatay tungod og alang kanamo, amo madawat ang gasa sa kaluwasan nga imong gitanyag sa matag usa kanamo. Niining kagabihion o Dios dunay pipila ka mga pangalan nga nagahangyo sa kaayuhan sa ilang mga balatian. Abby Roth Binondo Gomez, Dan and April Rose Ladica, Alex Laugan, Ferdinand Moraldi, Bernabe Balois, Eufemia Ganit, Billy Apari, Leonita Bianis Alas, Christian Osorio, Renato Casiris, Loy Agbayani, Rodrigo Rosa, Minilo Hataas, Dicatoria Family, Makala Family, Tagod Family. Ginoo, kining mga ngalan nga among ginamention sa imong atubangan karon, nagahangyo kini sila og hinanali nga kaayuhan sa ilang mga balatian. O Dios, nagahangyo ako kanimo nga imong ituyhod ang imong gamhanang mga bukton, hikapa ang bahin sa ilang lawas ka nagbalatian og ipasiguli kanila ang kaayuhan aron nga mahimo silang malipayon nga magpuyo niining kalibutana samtang usab nagahulat sa imong hadol nga pag-anhi. Ginoo, nagahangyo ako kanimo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga mga nabilin nga programa niining kagabion, labi ni gud sa among magsusulti Pastor Rosa.
tagai siya kaalam nga langit nun, nga iya mahimo ang iyang responsibilidad din kagabihion nga uyon usab sa imong kabubuton. Panalangin ni kaming tanan, og dawata ang among pagampo, ingon nga kami imong gipasaylo sa tanan nga mga sala, kining tanan among ginasalig o ginatugyan, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mayang gabi kaninyong tanan, it's quiz time mga kapaglaom. O nalipay kami sa pakiguban kaninyo ni ining takna. Kuha ninyong mga ballpen, inyong mga lapis, or inyong mga papel, o ang inyong mga worksheet, kay ato na ning sugdan ang ato nga quiz. Okay, number 1. What animal did Daniel see and of what was it a symbol? Unsa kuno nga mananap ang nakitaan ni Daniel ug unsa gisimbolohan ni ini? Letter A, lark, symbol of beautiful choir. Usa ka mananap nga gitawag lark nga simbolo sa matahom nga mga mag-alawit. Letter B, ram, representing Media and Persia. Usa ka lalaki nga karnero nga nagrepresentar sa Media o Persia. Letter C, dog, symbol of friendship. Usa ka iro nga simbolo sa pakighigala. Number 2, what did the 4 horns symbolize? Unsa kunoy gisimbolohan sa upat ka mga sungay? Letter A, 4 kingdoms. Upat ka mga gingharian. Letter B, 4 world wars. Upat ka mga kalibutanong gubat. Letter C, 4 Olympic medals. Upat ka mga medalya sa Olympic. Number 3, what does the little horn do against the truth? Unsa may gihimo sa gamayng sungay batok sa kamatuoran? Letter A, protect and preserve the truth. Giprotektahan o gipreserbar ang kamatuoran. Letter B, share the truth to the world. Gihatag sa tibuok kalibutan ang mao nga kamatuoran. And letter C, cast down the truth to the ground. Giyatakan ang kamatuoran diha sa yuta. Katapusang pangutana, mga kapaglaom. Number 4. What was the little horn power to take away? Unsa may ang gikuha sa gamay nga sungay nga gahom? Letter A, take your breath away. Gikuha ang ato ang ginhawa. Letter B, daily sacrifice. Inadlaw nga sakripisyo. And letter C, weekly Sabbath. Ang igpapahulay nga sinimana. Karon mga kapaglaom, adto ta sa ato nga mga answer. Ready na mo? Okay, number 1. What or unsa nga mananap ang nakita ni Daniel ug unsay simbolo ni ini? Ang tubag mga kapaglaom, letter B. Lalaki nga karnero nga nagrepresentar sa Media and Persia, mga kapaglaom. Number 2, what did the 4 horns symbolize? So may gisimbolohan sa upat ka mga sungay. Ang tubag mga kapaglaom, letter A, upat ka mga gingharian. Number 3, second to the last, what does the little horn do against the truth? Unsa may gibuhat sa gamayng sungay batok sa kamatuoran. Ang tubag mga kapaglaom mao letter C. Giyatakan ang kamatuoran diha sa yuta. And number 4, what was the little horn power to take away? Unsa may gikuha sa gamayng sungay nga gahom. Ang tubag mga kapaglaom mao ang daily sacrifice. Ang inadlaw nga sakripisyo. So daghang salamat mga kapaglaom sa inyo nga pagpartisipar sa atong nga quiz karong gabi. Og karon atong tanawon
ila-ilahon. Kinsa ang atong magwawali ug unsay mga tema nga iyahang pagahisgutan. This week on My Journey with God, October 24 to 27. Unbelief refuted. The time of judgment. Identifying God's church. Origin and purpose of the law with Pastor Rene Rosa, the president of the Seventh-day Adventist main office serving Southern Mindanao. This is the journey you don't want to miss. My Journey with God. Patindugan, Jesus ako, umigo na ang pagko, aron ako makatakon sa taas niya, manaw kayo. Kita maglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan ang kahadlo atong ikasikway karon sa Ginoo kita tabangan. Kung mubalik si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo? Pag-abot niya. 'Di
Rene Segovia Rosa entered the ministerial work in 1989 and through the years earned experience as district leader, youth director, then ministerial secretary, and finally as president of the Seventh-day Adventist Church head office that nurtures the spiritual growth of communities in southern Mindanao. He also has a master's degree in public health. To decode Bible truths for your safe journey, Pastor Rene Segovia Rosa. Una sa tanan, gusto na ko ihatag ang akong mainiton nga panimbaya. Maayong gabi sa tanan mga kahigalaan, kapaglaom og mga kaigsunan nga nagpamati pinagi sa atong mga station sa Hope Radio sa tibuok kapupudan sa Mindanao. Ug alang usab sa tanang mga nagtan-aw sa television sa Hope Channel sa tibuok Pilipinas, maayong gabi kaninyong tanan. Good evening everyone. Magandang gabi sa lahat. Sa atong mga kahigalaan, kapaglaom nga nagsunod sa programa niining 40 Day pinaagi sa ato nga social media sa Hope Channel Facebook o sa YouTube sa tibuok kalibutan. Christian greetings to every one of you. So walay paglangay, moadto kita sa ato mabulokon nga topiko nining kagabion. Nindot kayo mga kahigalaan o mga kapaglaom ang atong pagsunod gyud sugod sa sinugdanan ang mga topiko nga atong nakatunan. Niining kagabion ang Biblia magpamatuod kanato sa usa sa pinakanindot usab nga topiko bahin sa tagna. O giulahan kini unbelief refuted or the 70 weeks. Sa Sibuan, sa walay pagtuo, gilalis ang may tungod sa 70 o 70 ka mga semana. Sa dili pa kita magsugod, ang iyon ko kamo pinagi sa pagampo. Amahan nga labing gamahanan, hatagi kami kaalam sa pagsabot sa imong mapulong sa tagna, niining kagabion. Sa bisan asa man nga dapit karon ang imong mga anak nagsusi ug naminaw, nagsunod niining maong programa, hinaot pa nga kami, hatagan nimo sa tuga pinagis pagsabot sa gahom sa Espiritu Santo ug kaming tanan mabulahan niining among pagtuon karon. Kay kini tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sultihan ko kamo mga higala nga walay usa nga dili makatuo nga si Jesus ang tinuod nga Mesiyas pagkahuman nga atong matun-an pag-ayo ang tagna sa kapituan ka semana. Gusto magyud ta nga masiguro, di ba? Kay bisan kinsa nga nataon ining kalibutan na gusto gyud og sigurado kanunay bisan mangulitaw ta sa nagsigi pa ta og ingon ta hatag sa ato nga mga gasa ngadto sa babaeng atong pangulitawan, gusto gyud nato nga masigurado. Pero sa dagan sa panahon sa atong mga pag-antos pakyas man day gihapon, kasayang. Sayang ang mga panahon na pakyas ta. Busa sa atong kapanahonan karon, gusto po tang masigurado sa atong pagtuo, kay gusto manggita mo atong langit. Ang mga mensahe matagabi, nagpunting ka nato, ngadto sa pag-adto niya ng langit nung puluyanan, kanindot niya ng maong panahon kung kita tuwa na dito, mga kaigsunan. Hagiton ko kamo, nining atong pagtuon karon. Na sa atong pagtuon, nining 70 ka mga semana, maghatag kasiguruhan sa atong pagtuo. Karon, sa atong himutangan, din atong gipaabot ang mabulawanong pag-abot sa takna sa gitawag pagkabag-o sa tanang butang. Kinsa goy di malipay nga wala nay balatian dito? Kinsa goy di malipay nga kita dili na mamatay? Pagkanindot nga dapit higala. Busa atong tun-an sundi ako ninyo nini atong pagtuon nining kagabion. Ang takna may utagna may tungod sa kapituan ka mga semana. 5 kagatos ka mga tuig sa wala pa si Kristo matao, usa ka tagna sa panahon, ang nagtimaan nga nagbutyag sa tuig sa iyang pagbautismo. You see? 5 kagatos katuig sa wala pa na tao si Kristo. Nagbutyag na ang tagna bahin sa panahon sa iyang pagbautismo. Ug dili lamang kana, naghatag usab og pagpamatuod bahin sa tuig sa iyang kamatayon, sa diha nga siya gilansang o ilansang dito sa Kalbaryo sa cross. Og humani ana ang tuig nga diin ang maayong balita magsugod alang sa mga hintil.
ang pagbutyag niini nga tagna nagpakita sa malig-on nga pahayag nga dili masayop ang pulong sa Dios, ang Biblia. Dili gid ni siya masayop, mga kahigalaan. Busa atong sundon kining maong pagtulunan. Ang sentro sa atong pagtuon makita sa sinulat ni Daniel, partikularmente sa Daniel 8 ug 9. Sa miagi mga gabi labi na si Pastor Kidet, naghisgot mahitungod sa mga tagna sa mga naisulat sa Daniel 8. Oga, mahitungod kinis mga hayop. So ang unang pangutana, atong sundon. Kinsa ang ipadala sa pagpasabot kang Daniel, mahitungod sa pananawon sa Daniel 8. Ang versikulo 16, mao'y nagpamatuod. Og nadungog ko ang tingog sa usa ka tawo sa taliwala sa duha ka tampi sa ulay, nga nagsangpit og mingon, Gabriel, ipasabot nining tawo ang pananawon. Si Gabriel mihatag kang Daniel sa kasaysayan. Kung atong basahon ang mga unang bersikulo sa Daniel 8, bahin sa laki nga karnero. Og uban ganiha nagtubag no, mahitungod sa kahulugan ining laki nga karnero, mahitungod sa Medo Persia. Og naghisgot usab si Gabriel sa pagpasantop sa kasaysayan bahin sa laki nga kanding, naghisgot mahitungod sa Gresya kay Alexander the Great. Og sa gamay nga sungay nga diin daw bugat nga tupiko nga gisaysay sa atong una nga magwawali bahin niining maong gamay nga sungay nga naghisgot bahin sa papado nga ingon ta panggobyerno, no? So apan si Daniel naglibog tungod kay bahin sa bersikulo 14 naghisgot mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw. Wala kini isaysay sa samang panahon ni Gabriel ngadto kay Daniel. Kay niadtong panahon na nagmaluya og nagdaot siya sa pipila ka mga adlaw. Sumala sa mabasa nato sa Daniel 8 bersikulo 27. Apan mibalik ba si Gabriel sa paghingpit sa kasaysayan sa 2,300 ka mga adlaw? Oo, sa bersikulo 21 hangtod sa 23 atong mabasa. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo, ang tao nga si Gabriel nga ako hikit-an sa pananawon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog. Mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Og ako gipasabot niya, nindot kayo no? Kay niini higayon na gipasabot na ngadto kay Daniel. Og siya nagsulti kanako og mingon, "O Daniel, ako mianhi karon sa paghatag kanimo sa kaalam sa og pagsabot. Sa sinugdan sa imong mga pagpangalyupo, gipagula ang sugo. Og ako mianhi sa pagsugilon kanimo. Kay ikaw ginahigugma gayud pag-ayo, busa palandunga ang pulong, og sabta ang pananaw." Nindot kayo ang pagpasalig nga gihatag ni Angel Gabriel ngadto sa kay Daniel. Atong mabasa nga sa naunang 19 ka mga bersikulo sa Daniel 9, nagpakita nga si Daniel naghimo sa pagsusay mahitungod sa panahon sa pagkabihag. Kaya nasayod kita nga si Daniel, isa ni adtong mga bihag nga paglusob sa gingharian ni Nabucodonosor, ang kaldihanon nga gingharian, ni adtong panahon na gitugot sa Dios ang pagkabihag sa Israel. Og si Daniel isa ni adto. Og siya nagtuon mahitungod sa gitagal nga panahon usab sa Ginoo sa panahon sa ilang pagkabihag. Ug iyang nasabtan, ug siya nagtuo nga kini kapituan ka mga tuig o 70 years. Apan siya, no, wala makasabot sa kahulugan sa 2,300 ka mga adlaw. Ug siya nahadlok nga ang Dios maglugway sa ilang pagkabihag. Ang hunahuna siya nga basin lugwayan pa tungod niining taas nga tagna nga gihatag ngadto kaniya. Apan atong nasabtan, si Gabriel mihatag sa maong kasaysayan o tubag sa iyang pangulupo. Busa si Daniel nagampo tungod sa iyang kabalaka, nagsugid sa iyang mga sala ug nangalyupo nga ang pagkabihag dili nagayud paglugwayan sa Dios. Pila di ay sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa nasod sa Hudiyo. Ay naghisgot man dito may tungod sa 70 ka semana. Kung atong basahon kining maong bersikulo. Mabasa nato nagaingon, kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalpasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan
ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong ug sa pagpamatuod sa pananawon ug sa panagna sa pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Hinumduman nato nga naghisgot dinhi kining maong teksto ang pulong determine sa English nga nagkahulugan sa Cebuano tagal, no? O pagputol. Kay kini nga kapituan ka mga semana anaaman sa nataran sa simbolohanon nga tagna nga naa sa Daniel 8 ug sa bersikulo kapitulo 9 mga kahigalaan nan atong sabton sumala sa pagpasantop ni Gabriel bahin sa simbolo aron masabtan nato kining paghubad sa pituan ka semana nga masabtan gyud nato sa yano ang buot ipasabot niini mga kahigalaan. Kini nga panahon sumala sa Ezekiel 4:6 ug Números 14:34 mabasa nato nga ang usa ka adlaw sa prinsipyo may tungod sa pag ingon ta pasabot, may tungod sa mga tagna naga tumbok ngadto sa usa ka tuig. Basahon nato ang Ezekiel 4:6. Nagingon ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagtudlo ni ana kanimo. Sa mao nga pasikaran, ang kapituan ka semana nagakahulugan og 400 ka mga literal days o kung sa paghubad nato sa usa ka adlaw ngadto sa isa ka tuig ngadto na sa 490 ka mga tuig. Kay ang 70 ka mga semana sulod sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw, meaning atong i-multiply ang 70 times 7. Nga moabot kita sa ato nga hubad o ingon ta pagsantop sa 490 ka mga adlaw o tuig mga kahigalaan. Kini nga tagna, kung ato yung hunaon sa libro ni Daniel, makahuluganon jud ni kayo. Tungod kay ang Dios nagdugtong nini, may tungod sa ikaduhang pagbalik niya, uban sa katingalahang tagna sa iyang unang pag-anhi. Mahimo natong sukdon ang mahitabo nga gitagna ni Daniel nga may tabo nini sa maong timeline o pasunod gitabo sa 2,300 ka tuig. Apan ato ning tagsa-tagsaon mga kay igsuonan. Unsang pitsa ang gigahin alang sa sugo sa pagtukod sa pag-usab sa Jerusalem. Aron masabtan nato kining maong ingon ta panagnaon mga kahigalaan. Unsang pitsa kay gusto nato masabtan ang pitsa ay para maklaro nato ang sinugdanan ug ang katapusan sa atong pagtuon karon. Busa hibalui nagaingon ang maong teksto sa Daniel 9:25 og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahauli o sa pagtukod sa Jerusalem, alang sa Mesiyas ang prinsipe, mapito ka semana o kan uman og duha ka semana. Nan, dinhi. Ano na nagihisgutan nga mga sinimana? 7 o adunay 62, kung atong idugang, kaning 7 o 62, adunay 69 ka mga semana nga naghisgot mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas o ang prinsipe. Nan ato sa sabton, ang kaning paghubad sa kanus kining sugo umando nga atong sugdan alang sa pag ingon ta sugod usab sa pagsabot niining mga panagna bahin sa pag-abot sa Mesiyas. Nagaingon din adunay tulo ka sugo, no? Ang una ang kay Ciro sa 537 BC. So wala pa nagtao si Kristo. Kini may kalabutan sa pagtukod sa pag-usab sa templo, pag-uli sa mga butang balaan, mga masudlanan sa templo o pag-ampo diha sa templo. Mabasa na to ang Esdras 1:1-4 mga kaigsunan. O ang ikaduha, mao ang sugo ni Darius sa 519 BC. Ngano man nga adunay ikaduha, tungod kay ang unang sugo may kakulian sa maong bulhaton. Wala natapos. Babasa nimo sa sunod nga mga ingon ta pamatuod sa Esdras 6:7-12. Ug ang ikatulo mao'y katapusan nga sugo. Din ako itumbok mga kaygalaan nga mao kini ang sugo nga nagpamatuod gayud sa sinugdanan niining si tinta ka mga semana nga gitagal alang sa mga katawhan sa Dios nga Maisraelhanon. Ngano man kay kini nga sugo ni Artaxerxes ni atong 457 BC. Dugang nga pagpadako sa pagtukod sa pag-ampo sa Jerusalem. Ug naghimo nga posibleng pagpatindog sa bruhanon nga estado o sa ilang panggobyerno nga kabubuton. Sumabasa na to sa Esdras 7:11-26. Meaning,
nga kini maong sugo ni Artajerjes ni atong 457 BC maoy pagpasiguli ngadto sa nasudnon nga estado sa mga Hudiyo. Ug diin giatagan sila sa ilang kaugalingong pagbulutan alang sa ilang panggobyerno ug tim-os nga pagsimba didto sa Jerusalem, mga kahigalaan. Ug dinhi masungkad nato o masukad nato ang maong paghisgot sa 70 ka mga semana. Unsa ang kahulugan sa pahayag alang sa Mesiyas ang prinsipe? Kay naghisgot man niini may tungod sa Mesiyas ug ang prinsipe. Ang Daniel 9 bersikulo 25 makaigsunan. Basahon nato sa pag-usab, busa hibali ug sabta nga sa paggula sa sugo, sa pagpahauli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe mapito ka semana ug kanuman og duha ka semana. Nan dinhi ato nabalik pagpasaysay no nga ang Mesiyas magpakita sa katapusan sa 69 ka mga semana. Kung atong hubaron 69 times 7 moabot ngadto sa 483 ka mga tuig. Sugod sa tingdagdag sa 457 BC ngadto sa AD 1, no? Human kay Kristo, himpit nga atong masabtan kay paubos man ang pagkwenta nato nga moabot na gyud og 457 ka tuig. Okay? Apan ang tagna nag-ingon nga adunay 483 katuig ngadto sa Mesiyas. Nganong 483 man gipasabot nato nga 69 weeks sa diha pa moabot ang Mesiyas. So, ang 69 times 7 equals 483. So, 457 BC, adunay kulang, nga unsa? Nga 26 pa katuig, aron maabot nato ang 483 nga sangkod nga tuig. Sag-ingon sa 69 weeks pag-abot sa Mesiyas. Kanus ama na, maghatod ka na nato ngadto sa tingdagdag sa AD 27. Unsa may netabo nini nga mapanahon igsoon? Ato ra masayran. Ato sa sigutan ang pulong Mesiyas. Ang Mesiya, usa ka Hebrewanon nga pulong, nga may sama nga kahulugan sa Griego nga Kristo. Ang kahulugan ni ana sa English is anointed o pagdihog. O tataw, nga panahon nga si Kristo gidihugan, mausab ang panahon sa iyang pagbautismo, mga higala. Adunay makamaturan sa maong pagtawag sa iyang pagganinihog. Una, si Kristo gidihog sa Espiritu Santo. Buhat 10, versikulo 38. Mahanungod kang Hesus nga nasiritnon, kung gionsa ang pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo og sa gahom. Ikaduha, ang Espiritu Santo mikunsad kang Hesus sa iyang pagbautismo, sa iyang pagsugod, sa iyang buhat sa kinabuhi. Human sa wala pa siya misugod sa iyang ministeryo, mga kahigalaan ug kapaglaom, gidihugan usa siya sa Espiritu Santo. Mateo 3 versikulo 16. Unsay giingon? Og sa nabautismohan na si Hesus gilayon mihawas siya sa tubig, og aniya karon naokban kaniya ang mga langit, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati ug mianhi sa ibabaw niya. Ikatulo, si Jesus gitawag nga Mesiyas sa iyang suod nga mga sumunod. Juan 1:41. Si Andrew nagpamatuod ngadto siyang igsuon sa pag-ingon. Iya una nga gipangita ang iyang igsuon nga si Simon. Og miingon kaniya, ikaplagahan namo ang Mesiyas nga kung hubaron si Kristo. Ika-upat, si Kristo misaksi mismo sa katawhan sa iyang pagkaugalingon nga pagkadihog. Lucas 4:16. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako tungod kay ikaw kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Si Kristo nagpamatud mismo nga ang Espiritu sa Ginoo nagdihog kaniya tungod kay siya gihatagan sa katungod sa pagbuali sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Si Juan Bautista, atong tan-awon ang slide, mga kagalaan, nagsugod siyang buhat sa ika-15 anyos, tumalas kasaysayan, sa paghari ni Tiberios. Ang Lucas 3:1-3, mabasa nato na, nga maong mga kasaysayan. O kini nagpahamutang nga sa AD 27, mao ang pagdihog ni Jesus sa panahon sa iyang bautismo. Tataw kaayo ang pagpamatuod nga ang 69 ka mga semana o 483 ka mga tuig misangko sa panahon sa bautismo ni Kristo, sa panahon nga siya gidihugan sa Espiritu Santo. Higala, ang imong pagtuo mahitungod sa Mesiyas nga si Kristo mao kana tinuod
ug wala ka na sipyat. Mao ka na ang akong gituhan. Mao ka na ang akong giwali. Mao ka na ang gipasantop dinhi sa balaang kasulatan. Higala ko, nining atong pagtuon karon. Naghatag ka na to kaisog sa paglaom sa kasiguruhan sa ato nga baruganan. Giun sa satag na pagtuman sa pagputol sa Mesiyas dahil wala sa semana. Kay human sa iyang pagkadihog, adun may gisgutan sa Daniel 9:26. Sa tapos ang kamuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Unsay katuyuan sa maong kamatayon sa Mesiyas mga igsoon. Ingon dire. Og sa tunga-tunga sa semana, iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. Nasayod ng mga kaigsunan, kaigalaan, kapag laom, nga si Kristo mo'y katapusan sa halad sa sala. Siya ang katumanan sa sugo, sa seremonya, nga nagpunting ngadto kaniya nga mao ang hingpit nga halad sa sala, pinaagi sa iyang kamatayon, sa pag-ula sa iyang habiling dugo dito sa Kalbaryo sa krus. Siya ang kordero sa Dios nga nagpapasasala sa kalibutan. Sulod sa tulo ka tuig ug tunga, sa diha nga human nga si Kristo gidihugan. Nagtuman siya sa iyang pag-alagad sa katawhan. Unya, human ini, ingon dito, siya pagapatyon. Apan dili alang sa iyang kagulingon. Sa tunga-tunga sa ikasitinta ka semana. Meaning, 69 weeks, aduna naray, para mag-abot sa 70 ka semana, isa na lang ka semana. No? So, 483, dungagan mo og 7 years, maabot na nga to sa 490 years, mga kaigsunan. Gikan 483. So, mag-490. Sangko gyud sa 70 weeks, gikan 457, mga kaigsuunan. Nanayon, ang iyang say katumanan ini, iyang punungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. Gipakita, pinaagis, pagkagisi sa tabil sa templo, sa dili tawhanong gahom. Mateo 27:51, mabasa nato may. Og si Jesus misinggit pag-usab sa makusog nga tingog, ug nagtugyan sa iyang espiritu. Ug aniya karon ang tabel sa templo na pikas gikan sa ibabaw hangtod sa ubos, ug ang yuta nauyog ug nabuak ang mga batong bantilis. Mateo 27:50 hangtod sa 51. Mga pamatuod sa Espiritu Tagda nagaingon, sa dihang si Kristo gilansang sa krus, ang sulod nga tabel sa templo na pikas sa duha gikan sa ibabaw ngadto sa ubos. Og dagpailang ang dakong katapusan nga sakripisyo nahimo na. Amen. Ang dakong sakripisyo nahimo na. O ang sistema sa mga halad sa sakripisyo ning abot sa iyang katapusan. Ang sistema sa mga halad sa sakripisyo ning abot na sa iyang katapusan. Desire of Ages, page 165, paragraph 4. Mga higala na pamatudan nga sa kamatayon ni Kristo, ang himpit nga kaluwasan sa tao atong naangkon. Unsa man ang aksyon sa bahin sa Hudiyong mga pangulo ang nagtapos sa provisionaryong yugto o ang yugto sa pagsulay sa ilang nasod, bahin ining 490 katuig, alang sa ilang kagalingon nga nasod mga kaigalaan. Buhat City, 54, hantod sa 60. Atong nasayod ta nga, human sa 69 ka mga semana, 483 years, na bautismuhan si Kristo, unya tunga-tunga, tapos una mukabot sa 70 years o 490 sa tunga amo ang pagtagna sa iyang kamatayan ug tumbok kayo ato ra nang masaysay sa unahan unya humani ana sa 70 years unsa ang mga nahitabo sa mga nasod Hudiyo nga diin nahimo sa mga Hudiyong pangulo mga kaigalaan. Kini nagisgot mahitungod sa kay Esteban, istorya siyang kinabuhi. Atong nasayran nga Esteban may sugon nga nagsaysay bahin sa pagdawat nga si Kristo gayud ang Mesiyas. Apaan ang mga pangulong Hudiyo dili mo tuo, wala midawat nini, napungot pag-ayo silang nadunggan nila si Esteban sa pagpamatud. Ilang gitabunan ang ilang mga dulungan, nagkagot ang ilang mga ngipon. Busa atong basahon ang versikulo 58 nag-ingon, og siya giabog nila si Esteban gawa sa syudad, og gipanagtagbo nila, gipinagbato nila, og ang mga saksi migbutang sa ilang mga biste sa tilan sa usa ka batanon nga ginganlan si Saulo. Og gibato nila si Esteban nga nagsinggit sa Ginoo, og nag-ingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Niadtong AD 34 si Esteban, ang unang diakonong Kristiyanong iglesia, nagpamatuod nga nagasugilon sa maisugon gayod, may tungod kay Hesus nga mao ang Mesiyas, nga gitumbok sa karaang testamento. Ang mga Hudiyo nga mga pangulo sa libahan kasuko nagbato kaniya. Timan
Ang pagbato kang Esteban mao ang samputanan sa usa ka matuod nga pagsikway sa maayong balita sa mga responsableng Hudiyong pangulo. Buhat City 51 hangtod 54. Ug maoy katumanan sa pagtagal nga panahon alang sa nasunong Hudiyo nga pagdumili sa pagdawat ni Kristo nga ilang Mesiyas. Misugod ang paglutos nga mao ang pagpatibulaag sa mga Kristohanon o nagsugod sila sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga hintil, mga kahigalaan. Si Felipe nagwali ngadto sa mga Samarianhon o sa usa ka eunuko nga Egiptohanon. Buhat 8:5, 27 hangtod 29. Gidiin si Felipe sa diha nga nakasabot ang eunuko, maingon siya, adunay tubig unsa pa man ang ingon ta hadlang, no? Magdumili ka na kung ako mabautismuhan og nabautismuhan ang mong eunuko. Si Saulo nakabig sa buhat 9 og nahimo siyang apostolis sa mga hintil, mga kahigalaan. Unsang mahinungdanong mga butang ang natuman sa kapituan kasimana nga sa panahon sa sumala sa manulong nga si Gabriel, mga kahigalaan. Ingon din sa atong mabasa, kapituan kasimana mao'y tagal ibabaw sa imong makatawan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan. So nagaingon diri o sa pagsulod sa walay katapusang pagkamatarong o sa pagmatuod sa pananawon sa tagna sa pagdihog sa labing balaan nga sa mga balaan. Kabahin sa 490 ka tuig 457 ngadto sa AD 34, makita nimo sa slide mga kagilaan, ang pagtakda sa Mesiyas sa AD 27. Ang kamatayon ni Kristo sa AD 31, ngadto sa pagsugod sa pagdala sa maayong balita sa mga hintil ni atong AD 34, mga kaigalaan. Sakto ug tukma gayud ang tanan. Alang kanato, unsa ang bilin niining tagna sa kapituan kasimana? Unsa ang bilin ini? Adunay mga punto atong tagag pagtagad. Una, kini nagtabang sa pagdugang sa atong pagsalig sa pulong sa Dios, matuod gayud og dili kaduha-duhaan. Amen. Si Kristo na ingon na nagtuon kamo sa Biblia, sa kasulatan, kay pinaagin ini, inyong masayran kinsa ako. O atong makabot ang hingpit nga kaluwasan, mga kagalan. Salamat nini atong pagtuon sa 70 ka mga simana. Ikadua, kini usa ka magpakita sa gugma o kaluoy sa Dios pagdumala sa iyang katawan. Juan 3:16 sa English, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. But for God sent not His Son into this world to condemn the world, but that the world to Him might be saved. Ikatulo, kini nagtabang sa pagbukas sa dakong panahon sa tagna sa 2,300 kamadlaw sa Daniel 8:14. Ugma, ubani ako ninyo, ninihabilin nga mga panahon sa tagna nga diin atong nasugdan nining kagabihon ang 70 ka mga semana higala. Ikaupat, og labaw sanan si Kristo gipakita ingon nga matuod nga Mesiyas. Kang Kristo kita makaingon uban kang Felipe, hingkaplagan namo siya ang gisulat ni Moises sa kasuguan o sa mga manalagna. Higala ko, igsoon. Salamat nga atong nasabtan kining maong nindot nga mapagtulunan bahin sa 70 ka masimana o 490 ka mga tuig. Diin nagtumbok may tungod sa saktong pag-abot sa Mesiyas sa AD 27 o saktong panahon din siya namatay alang kanimog kanako, hingpit nga bayad sa sala sa AD 31. O humani ana, mao ang panahon din ang maayong balita, miabot ngadto sa mga hintil. Pinagi sa pagdumili sa nasudnong Hudiyo sa ilang pagdawat ni Kristo ng ilang personal na luwas. Kung ikaw nagtuo, uban kanako o higala, hangyoon ko ikaw sa usa kapag ampo. Alang sa atong piho nga desisyon niining mga takna. Amahan nga labing gamahanan, salamat sa kasulatan nga pamatuod may tungod sa among lig-on nga pagtuo bahin kay Kristo. Siya gayud ang Mesiyas. Siya ang imong bugtong anak nga imong gipadala ning kalibutana alang sa bayad sa sala. Pinagi siyang kamatayon kay ang mga dugo sa mga hayop dili man makahimo sa paghingpit sa kaluwasan sa tao, imong gipadala ang imong bugtong anak alang kanamo. Bisan kinsa ang mutuo ngadto kaniya makaangkon sa himayang dayon. Salamat nga ang mensahe miabot ngadto kanamo o kini among giwali sa tibuok kalibutan aron ang tanan maandam sa iyang saad sa iyang kaduhang pag-anhi. Maingon nga ang unang pag-anhi may kadaugan sa tinuod nga mga panahon. Kami usab mosalig sa iyang paingon, ako mo anhi pag-usab. Kuhaon ko kamo aron diin gani ako atua usab kamo. Salamat sa mong saad. Kini among gilauman sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tamaglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan. Ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita taban.